Nagmugda og Special Investigation Task Group kalabot sa pagpangawat sa ka pawn shop sa Coronadal City. Samtang kapulisan doon na identity sa pipila ka mga suspect. Ano ang report? Nagmugna na ang South Cotabato Police Provincial Office og Special Investigation Task Group nga mao'y mututok sa investigasyon sa robbery hold-up nga nahitabo sa ka pawn shop sa Coronadal City niadtong February 21. Kahinumduman nga pasado alas 11 sa udto ni atong adlaw. Yano ra nga gisulod nining unom ka mga suspect ang maong pawn shop. Gani duha kanila ang naka-PNP athletic uniform pa. Apan gipaklaro na sa pulisya nga dili nila kabaro ang duha. Sa nagpadayong investigasyon, doon na identity ang kapulisan sa pipila ka mga suspect. Meron na itong pakakilunan. Export on CCTV footage na nakuha natin. Wala unang gihatag sa pulisya ang mga pangalan sa mga suspect ug dugang impormasyon. Sanglit padayon pa ang ilang investigasyon. Ginatanaw pa sab sa otoridad kung doon na ba'y kalambigitan ang moong mga suspect sa pagpangransak sab sa moong pawn shop niya atong tuig 2014. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.